Yan na. Nakabihis na guys. Hulaan nyo kung saan kami pupunta. Yan no. Wow. Susundan natin ang papa mo sa ilog. Ayan. Nakabihis na siya. Ako hindi na ako nagbihis. Yan no. Nakapantulog. Say hi na. Wow. Ang sexy naman yan. Wow. Ayan. Punta lang kami sa ilog guys. Ayan. Papunta na kami guys. Susunod lang kami sa papa niya. Punta kasi sa ilog eh. Tapos, pipicturean ko na din si baby. Pang remembrance ba. Are you okay there? Approve! Ay, ang ganda-ganda naman ng suot na yan. Ang ganda-ganda naman ng suot mo. Ay, sus. Nakasimsuit siya. Punta lang kami dun. Tapos, see you mamaya. Bye! Malapit na kami guys. Dun na lang, bandam. Kita ko sa inyo. Ayan o, dyan na lang banda. Malapit na kami. Sa baba niyan, ilog na yan. Yan guys, nakadating na kami. Hello baby. Uy, sit down properly. Sit down properly ah. Mia. Conscious sa mga dahon-dahon. Distracted. Yan o, andun yung gamit ng papa niya. Ano, pagod ma'am na nagbuhat. Tapos binuhat ko din yung stroller na yun kasi wala nang daan doon na pwede kong daanan. Kaya binuhat ko na lang. Yan, Mia! Hello! Are you happy? Namasyal ka na naman? No, sus! Na. Mia na! Mia na! Mia na! Mia na! Mia! Mia? Mia na! Wow! Mia na! Mia! Mia! Wow! Good girl! Tanggalin ko lang yung isa niyang damit. Okay. Wala. Oo. Hindi. Ligo ka na? Hindi ka pa pwede ata doon na. Malamig pa ata. Mamaya. Ayan. Ang cute-cute niya. Ang cute-cute. Wow. Ang cute mo naman. Ang cute mo naman. Ang cute-cute naman ng baby ko. Ayan. Ay, so sexy oh. Yan. Up, up, up. Up, up, up. Sige na, up. Wow. Wow. Doon ni Papa ni doon ni Papa Joy. Digdi niyo. Joy. Galalati. Wading. Surut kami. Kita datan. Surprise si Papa. Kita datan. Kukuhanan ko lang siya guys ng litrato.
Pipicturean ko lang siya, tapos hintayin natin yung papa niya, o di kaya mauna na kami umuwi. Hindi pa naman ata siya pwedeng maligo. Pero pwede naman kaliguan ko. Pero naligo na kasi siya eh. Yan. Pwede din, paliliguan ko na lang mamaya. Para hindi sayang yung swimsuit niya. Ayan o. Naka-swimsuit. Ayan o. Hot pink, hot pink. Pink, pink, pink. Ay, ganda-ganda naman iyan. Ang ganda-ganda naman ng baby ko na yan. Ay, sis. Mia, look at mama na. Oh, wala na, distracted na siya. Baka mahulog ka, uy. Miana. Miana. Shh. Yay, Mia. Mia. Wow. Up ka? 158. Muna na lamon. Adon? Go. Nga? Dalakal lotit. Iyalam ani mama si daan na. Loy batan na ngamin. Wow, isis buka. Mia, shh, Mia na. Wow, wow, wow. Nakayat. Naglaga ka lang sa excited labi ah. Napudot. Napudot, ang kalago na. Kalago. Diyan na kami nalilinom. Wah, kayat. Wow! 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 Makaayat. Aha. Ay, sos. Sukan na. Hala pala kayat ko. Ano pa ko na jay? No, 9 months na siguro. Valentin. Pakain natin agko dyan. Takder nga. As in nga takderan. Magustuhan na ko no? Diba? Magustuhan na. Katawa. Mia. Wah. Shh. Yay, libigong. Puraid. Hanggang na lamilaw na eh. Mamaya. Ah! Ah! Ay, sus. Tana mo nagpana? Antay. Tagtag dis.
Ay, sus. Ay, sus. Wah. Kaya tamat. Kaya tam. Wah. Nag-enjoy ikaw? You enjoy the water? Not so cold? It's not? You like it? More? Titig mo dyan. You want more? Ay, sus. Paya? I want pie. Kaya't na pie. Jitan tinalinang. Nalamin dito na ba nila? Hindi ko maani. Gusto niya talaga sa video. Hindi ka natatakot na? Napakatapang naman ng batang to. Ay! Panaamano na mo da? Ha? Ay, nagdakal. Nagdakal eh. Namumurag. Kaput-lapat data. Yun o, nagdakal. Dakal, dakal. Oh, Timara yun. Napan ni JD. Napan ni Jay. Video ba ako Wah. No. Yan lang guys. Mag-enjoy lang muna kami. Tapos uuwi na din mamaya. Say bye. Bye. Bye.